conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balitang Land Bank. At di na daw magtungang tagtutok sa tulumanong maghatod sa kaalam na mag-uswag sa atong pagkabulian. Paminaw pagkaton magkita sa nagkalaylay produkto at servisyo o programa ng pangutang atod sa Land Bank of the Philippines. Dinhilang sa Balitang Land Bank. Kada Martes, alas 5:30 sa kabuntagon sa RMN Stations nationwide. Malantaw sa kini sa Facebook o YouTube Live sa RMN Stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow, i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na at Land Bank Official at LBP Official sa Twitter. Ikaw ato lang sa official Land Bank website at www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Iron Plus kada adlaw uban ang saktong kaon o ehersisyo. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Kung adunay maayong kagamitan o maayong gamit sa usa ka butang, unya duna po'y dili maayong gamit sa maong butang, dili na lang nato gamiton ang maong usa ka butang tungod kay dunay dili maayo nga paggamit niini. Sama pananglit sa institusyon sa pagka-pulis, undangan na lang ba nato ang maong institusyon kung adunay nakita nato nga mga dili maayong pulis? Kung atong undangon ang institusyon sa pagka-pulis tungod lang kay dunay mga dili maayong pulis nga nahimong abusado, unsa nalay mubantay sa kalinaw? Kinsa nalay mubantay sa kalinaw kung wala na'y institusyon sa pagkapulis? Now, ngano nga ato ning gihisgutan karon ini atong intro sa laing segment sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko? Kay mauni ang nahitabo pod sa isyu may labot na sa mga imahen, kung mga larawan o mga ribulto, nga tungod kay dunay dili maayo nga gamit niining mga butanga. No, ato naman nga discuss nga kana bang i-idolize o ipakadiyos ang maong mga butang nga dili na maayo o gibawal sa Dios. Tungod ba ana nga adunay dili maayo nga gamit sa maong mga butang, dili na lang ta mo gamit? Di ba? Nga nasayod man putang nga naa man po'y maayo nga gamit ang maong mga butang nga maunang mo gamit ha. Sama sa kwarta nga kanunay na natong ibalik-balik nga dili man daotan ang kwarta. Apan kung ang kwarta na mo'y himuon natong Dios, dili na mao ang atong panglantaw sa kwarta, mo na po na'y dili maayo. Dili na po maayo kung ang kwarta na mo'y atong Dios. So, naarag yun ni siya sa paggamit.
ug unya ang atong gihimo nga konkreto nga example ani o ehemplo kadtong larawan o ribulto sa bitin nga gipahimo sa Dios. Unya ang iyang gisugo pagyud si Moses. Ang Dios mo ay gasugo sa paghimo sa maong ribulto sa bitin. Pero sa dihang gisayop na paggamit ang maong butang, bisan ng Diyos, o siya mag-ingon nga, himuan ninyo ng Diyos, ikumpetensya ninyo na nako, kanang larawan sa bitin, wala mag-ingon ng Diyos. Pero sa dihang ang mga tao, ang ilang panghuna-huna, ni kapin, nga bisagwa na gisugo sa Diyos, ilag yung ipakapin nilang huna-huna nga siguro, Diyos siguro ning larawan sa bitin kay milagro man. Oh. So, sa dihang ilan ng gipaka-Diyos, sa dihang ilan ng gipaka-Diyos, gihinganlan nila ngalan sa usa ka Diyos kanang nihustan, nasuko ang Diyos og iya ra pong gipaguba. So, diha na ito makita nga insakto gyud ang explanation o paliwanag. So, may Bisaya sa paliwanag. Insakto ang gitudlo sa simbahang Katoliko nga dili dautan ang larawan sa insakto nga gamit. Diha lang mahimong dautan ang larawan kung dili na mao ang atong paggamit niini. Now, ang anong ato ning gipaklaro ron sa laing segment sa atong tulumanon? Ato ning gipaklaro tungod kay nakita mo nato mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers, nga Katoliko ra man gyud ang adunay mga sacred images. Kay ang uban mahadlok man sila na mo gama gud ng mga larawan kay agi lang anang pagdili. Agi lang sa pagdili, mahadlok na mo gamit og larawan. Munang sa ilang mga simbahan, wala sila yung mga sacred images. Nga kung ato na bang basahon ang Salmo 74, 1 nga to sa 9, ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Nga kung atong basahon pod ang Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20, gihulagway nga naagay larawan. Naidayan-dayan pagani sa dagway sa usa ka leon. Unya, ang anghel hitsura yung tao, nalay pako. Oh. So, mauna nga, ang Katoliko, dili mahadlok nga buhat og larawan o ribulto sa insakto nga tumong, sa insakto nga gamit. Unya, kanang akusasyon sa uban nga, gihimo ko ng Diyos sa Katoliko ng mga ribulto, well, palasin na siya. Muna'y gitawag ka na bang sa mga debate pa, muna'y gitawag o policy o Stroman policy. Kabantay mo nga, siguro kung nakasaksi mo sa pipilan ako ka mga debate, nga naghisgot og larawan, na ako'y opponent, na ako'y kaatbang nga, bisag, dili na maway atong gitudlo sa Katoliko, o mo na isulti sa atong kaatbang. Then mo ra po iyang iyara pong gubon. Muna gitawag og strawman. Kana bang maghimo kag caricature ba nga dili mao. Nga imong ipalutaw nga mao ni imong kontra. Mao ni ang gitudlo sa imong kontra bisag dili. Mahitabo na kasagaran kung ang imong kontra sa debate wa na siya makita nga kuan ba kanang buslot sa imong argumento. Paminaw niya okay man ning iyang mga argumento. Wa naman tay buslutan ani. Oh, solid man. So kontra man mis debate, so mangita lang yung pagi unsaan ako pag pildi ang akong kontra. So mag-imbento na lang kog istorya na mao kunuhay ni gitudlo nila, then mura po akong gubon, which is dili na debate. Kay ikaw ra may gihimo po dog pagtulunan sa imong kontra, then mura po imong gubon kay nagtuo ka maguba na ko ni kay ako nang plaster gunin nako nga inana
pero dili na mo baruganon sa imong kontra. Muna gitawag sa argumentation nga fallacy, straw man fallacy. Kaya maghimo kag caricature nga dili mao ba nga mo ni imong kontra. Dapat kung mag-dialogue ta, mag-debate ta, ug unsay argumento, unsay gitudlo sa imong kontra, imong opponent sa debate, mora po na imong gubon. Dili ka maghimo og kana bang dili mao kay dishonesty man na. Misrepresentation man na. Misrepresentation. So, kung misrepresentation na gani, kuha na siya, dili na siya maayo. Oh. Nganong nakaingon na, tungod kay, wa man gyud pagtulunan ang Katoliko nga maghimo og larawan dayon himuong Dios. Now, kung atong i-review ang mga hinungdan, nganong maghimo tag larawan, mas daghan manggod ang maayo nga rason nganong maghimo ta kaysa gidili, di ba? Ako na gyud ning balik-balikon mga igsuon nga usa ra gyud ang gidili sa paghimo og larawan o ribulto. Ang gidili kung ang atong tumong ipaka Dios, i-idolize, i-divinize ang maong butang, no? Kay balo naman kita mga Katoliko gitudloan naman ta na katulang sa kaso sa larawan sa bitin lagi nga ang Dios may gapahimo sa larawan sa bitin unya sa dihang gisayop na nila paggamit ilan ang gipaka Dios nasuko ang Dios gipaguba ra pod. Asa galit na mabasa sa Biblia nga sa dihang nasuko ang Dios kay ilan namang gipaka Dios ang larawan. Ginganlan na nila ngalan sa usa ka Dios ni hustan. Asa na mabasa? Nana sa 2 Hari 18:4. Ikaduhang hari 18:4 nga sa dihang gipaka Dios ta sa mga tao ag larawan sa bitin, di ba na nato ha? Ang Dios may gapahimo ato. Nga sa ato pa dili day dautan ng paghimo kay ang Dios kay gapahimo. Asa nahimong dautan? Sa dihang ilang gisayop o gamit. Ilan ang gitratar ingon nga Dios. Gihinganlan na nila ngalan sa usa ka Dios ni hustan. Nasuko ang Dios gipaguba. Sumaw na mga igsuon. Now, mas daghan, ako nang giingon sa miyagi nga, mas daghan ang maayo nga hinungdan, maayo nga tumong anong maghimo tag larawan, kaysa gidili. Ang gidili, usa ra gyud kung ipaka Dios. Diba? Kung atong balikan tong Exodo 20 sa dihang gilatid ng sugo sa Dios. Diba? Oh. Sa versikulo 4 sa Exodo 20, versikulo 4 ug 5 mo to'y pag dili pagani ka muyukbo. Oh. Dini muyukbuan ingon nga Dios. Naa sa verse 3 giklaro kanang pag-ingon diya sa Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Then sa versikulo 4 ug 5 mao na dayon to. Dili nimo himuon ng maong butang nga ang gipasabot lagi kung ipaka Dios. So, kanang tulo ka bersikulo klaro kayo, no? Nga dili ta pabuhaton og larawan bisan unsa, bisan dagway sa lalaki o babae. No? Nainumdum ko sa plaza nga sa dihang naka-dialogue ta diha insa nga klaro man na Deuteronomio 4:16 bisan sa dagway sa lalaki o babae dili ipahimo. Nya nganong gisupak man ninyo ang mga Katoliko kay namoy dagway o babae kanang inyong mama Mary. Larawan. Yeah. Kanang dagway sa lalaki, pagkadaghan, kanang inyong mga santo, San Antonio, San Lorenzo. Now, ang context sa Deuteronomio 4:16, idol. Diyos. Bisan pa kanang sa Salmo 15, gani nga giingon nga naidulunggan, dili makadungog, naiilong, dili makasimhot, naibaba, dili kanang usap. Ang gipasabot-an ng mga bersikulo ag mga larawan na nga Diyos. Okay naman to yung mga Diyos o nang Asherah. Napagali to'y gitawag nila o Queen of Heaven nga false. Nga ilang galing pasangin ta tungod kay naatay Queen of Heaven kita mga Katoliko nga Diyos nasa Jeremias ilan na dayong ipasabot nga si Maria kuno na dili na mao.
Kung naadi ay false queen of heaven, wala na right queen of heaven. Pero sa lagun na sa Dios, na matuod nga Dios na pwede matuod nga Dios. Tungod lang kay nakabasa og false queen of heaven, ingnon lang dayon nato na mga Katoliko naigo ana kay naa sila ay queen of heaven. Ayaw ipareha si Santa Maria. Kay kung ayuhon na tugtuon ang Biblia, di kita kalikay sa usa ka dako nga kamatuoran nga ang atong inahan sa pagtuo, inahan sa atong manunubos, usa gyud karayna. Nganong usa karayna? Gihulagway diya sa pinadayag 12 ng usa ka babae ng anak ug batang lalaki nga maghari og sa tanang kanasuran. Isa man ang babayhan ang ipasabot diha nga gikoronahan. Gihulagway diha. No, timan na to ng Book of Revelation, nga kanang Book of Revelation, Book of Symbols. Mga simbolokanhong mga pulong dihang gigamit paghulagway sa usa ka kamatuoran. Yakit sa man ang babae diha nga gikoronahan. Although sa exegesis ana, double meaning ng woman dihang ipasabot kay mahimo pong sabton nga ag simbahan nga gilutos. Kay ang iglesia o simbahan gitawag man pug woman, babae. Oh, sa Catholic commentary nga Biblia, double meaning kuno ng pinadayag 12. Ang woman diha nagpasabot ni Mary tungod kay giingon man pud nga nanganak og batang lalaki nga maghari sa tanang kanasuran kaysa may laing ipasabot anang anak niya si Jesus Christ mo na kaysa mainahan di si Mary. Niya naapoy mabasa diha nga naghulagway pud nga gilutos ng babayhana o pwede pud sabton simbahan. So mo na nga ang Katoliko moingon nga double meaning ang pinadayag 12. Mahimong sabton nga simbahan kay gitawag mo pug woman ang simbahan. Oh? Og si Mary pud gipasabutan na. So ang Catholic nga pagsabot mo husto. So naay tinuod nga queen of heaven na po'y false. So kanang sa Jeremias magbantay mo ana kay narabay false queen of heaven diha nga ilang ipasangil nga mo kuno ng atong pagtuo sa Katoliko nga si Santa Maria Reyna sa langit. Na kita mga Katoliko mo barog ta nga si Santa Maria ang matuod nga Reyna sa langit. Wala ta mo tuo atong sa Jeremias nga false. Kibalo ta nga naay false queen of heaven. Pero dili isabton nga tungod kay dunay false queen of heaven nga puros na lang false queen of heaven. Di ba? Labi na kung atong kanagin mo atong topic mga tinahod nga tigpaminaw, no? No? Nga napatay mga typological explanation ana ngano nga di kita makalikay nga ang true queen of heaven si Mama Mary. Si Mama Mary. Gani no mga igsoon katong nagbitay sa kasal sa Kana. I'm sorry dili sa kasal sa Kana kato ding nagbitay si Kristo sa krus katong sa wa pa siya mamatay nga iyang giingnan si San Juan iyang tinul-an nga ania imong inahan nga ang iyang inahan iyang gipailang nga inahan usab ni San Juan nga kung but atong sabton kung sabton nato si San Juan nato nagrepresent lang natong tanang mga tinul-an kita mga Kristiyanos nga gusto ang Ginoo nga ang iyang inahan ilhon ni Juan nga inahan. So that proves nga dili basta-basta ning babayhana kay kita man mo ila sa iyang inahan nga inahan pud nato no dili man nato inahan si Santa Maria sa unod pero nganong gipasabot man sa Ginoo nga ilhon natong inahan si Santa Maria. Unya nahinumdum pa ko sa giingon atong Nadia's Plaza kanang magdialog ta no sa una kay sige man ta diha wa pa ang pandemya no nga asa man mabasa sa Biblia nga ang mga apostolis nagtawag-tawag ni Mary og nanay. Okay. Now, kana bang mangitag litra por litra? Oh. Nga tungod kay dili ka kitag litra, ingno na lang dayon na nga sayop kay wa may example nga nagtawag-tawag yun sila tanan ni Mary niadto og nanay. Okay. Now, understanding the scripture in context. Dili nato tabunan ang usa ka kamatuoran nga tungod lang kay walay na record sa ilang panahon nga naay gatawag-tawag ana. Kay ang history god sa Christianity
ga uminto na ay mga panghitabo sa una nga na-record sa Biblia na apoy wa na ma-record. Di ba? Sa bag-o pa ang simbahan, dili pa kayo sila develop, of course, naagyo yung mga dili nimo makita diha. Sama pananglit ang mga apostoles sa ilang panahon, wa pa sila ikaugalingon nilang simbahan. Kay katong sudlan-sudlan nilang simbahan, katong templo, ang templo man to sa karaan pang relihiyon, katong Jewish religion, wa pa sila ikaugalingon nilang balay alampuanan. Magtigong-tigong gali sila, kung dili sila matus templo, sa Jewish temple, yara sila sa balay. Na, karon pwede ba nato ingnon nga, di na ito maghimog simbahan, kaugalingon kay ang mga apostoles, wa man sila simbahan nilang kaugalingon kay katong ilang templo, templo pamantos karaan nga relihiyon nga dili na to mo ipasunod. Di ba? So mao na, tungod lang kay wala pa sila o pa sila kahimog kaugalingon nilang simbahan, sa to pa bawal na nga maghimog simbahan karon. Kita mga Kristiyanos, dili yung pagsabot mga igsuon kay maguba na po nato ang role nga adunay paglambo. Di ba? Katong ako nang kanunay gibalik-balik para sa ning technology o kaning social media, wala pa man panahon sa una mga apostoles. Na ingno na lang nato nga dili ta mo gamit aning mga butanga kay wala pa man panahon sa mga apostoles. Di ba? Dili na mao. Na gitagna naman ni Daniel diya sa 12:4 nga moabot ang panahon nga motubo ang kahibalo. Ug mayon kang kahibalo either spiritual, pang-relihiyon o kanang secular. So natuman yun. Mo po na usa sa nganong mutuog gyud sa Biblia kay daghang kay mga tagna diha nga nangatuman yun. Di ba? Kanang Daniel 12:4 mao nay bersikulos Biblia nga gahulagway sumabot nga natuman yun. Di ba? Kay kanang kahibalo mutubo mao bitaron nga naa natay internet, naa natay radio station, naa natay nadaghan ng klase na. Daghan ng klase ang atong means of communication. Dili na lang tana mo gamit kay wala pa na panahon sa mga apostoles. Wrong. So kana pong pagtawag-tawag og Mama Mary sa pagsugod dili man guna automatic nga mahuna-hunaan din nila sa ilang panahon kay unang-una wala pa sila New Testament nga humandaan nga mabasa nila nga hala si Jesus Christ nag-ingon ra ba nga iyang nanay tawgon po natog nanay. Usaon man nila pagbasa nga wala pa man na matapok na o pa man na masuwat sa mga apostoles ilang panahon, tradisyon pa man na. Di ba? Dili iparehas nato sa atong panahon karon nga naa na tay Biblia, humandaan na, naanay old ug new, di magsige tagbasa di mo bright ta. Ano man kay nabasa naman nato sa una. Pag-research rugod mo o giyon sa pagmugna ng Biblia sa unang siglo, ikaduhang siglo, wa patay humandaan nga New Testament ana. Ang ilang humandaan nga wa pa gyud matapok og maayo, wa pa gani ma-officially pila gyud ang kanon kay ang mga Hudiyo gani dili man magparehas og kanon. Nay Alexandrian kanon, nay Palestinian kanon, nya dili na parehas og ihap. Nya kung tanaw na to sa history, Roman Catholic Council lang nagsulbad ana unsa gi official nga lista sa mga basahon. Di ba? Watay panahon mo discuss ug ayo ana. So mao na nga dili nato iparehas sa panahon sa mga apostoles yun ang tanan. Kay naa may paglambo. Si Jesus Christ nagsulti na ana sa Juan 14:12. Ningon siya nga kinsa tong buot mo sunod kanako o mahimong akong tinun-an, maghimo siya sa akong gibuhat ug maghimo siya labaw pa niini kay muadto man ko balik sa amahan. So ang iyang gipasabot nga tungod kay di siya magdugay, niya iyang unahuna ang mga sakop niya diri sa yuta magdugay pa man, so daghan pa mong mahimo. So wala mo yung Ginoo nga ay ning naghimuha kay wala ko lang mahimo sa una. No. Maayo di nato buhaton tungod lang kay pa nila mahimo sa una.
Oh. So muna nga ano ato nang hisgutan kay o magdebate na gani, maingon mangita man na yung litra por litra nga, asa mabasa sa Biblia ang mga unang Kristiyanos, mga apostoles, gananay-nanay Mary, Mama Mary. Now, kung di nakabasaan na, kay sa ilang panahon, wala pa po sila kahibaluan na. Kay pila ra po itong nakita atong dito, si Kristo nagdupa sa krus, awa pa siya mamatay. Si Juan ra iyang naingnan. Di ba? Oh. Ayaw, itandi karon nga kita, nagbasa-basa na tas Biblia, kailangan natin New Testament. Sa ilang panahon, wala pa. Kanus aman na sulat ng Book of Mateo, Book of John. Kanus aman na natapo. Kanus aman na gideklara sa simbahan nga inspired na. Oh, wahin na. Diyan na sa mga ikaupat nga siglo. Di ba? Oh, so dili na ito iparihas ang sa una o karon. Mahimong na ay mabasa na ito nga parihas, pero napapuyo nila mahimo sa una nga karon na nato nahimo. Unya, alabot pa, ang simbahan po, gitagaag authority sa pagdili o pagtugot. Nga sa Mateo 18:18, kanang nahingon siya nga, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot, itugot. Para sa mga council, nga nung mutuutag mga desisyon sa mga council, tungod ana ang authority. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Para sa anang pagbutang og verses, chapter of verses, wa man mag-ingon si Kristo sa Biblia nga butangin yung chapter o verse ng kasulatan ha. Wa mag-ingon ng Diyos ana, wa mag-ingon si Kristo, pero kanong nigamit man tag Biblia ron nga gibutangan sa Katoliko og mga chapter o verses, wa may mabasa sa Biblia litra por litra nga butangan og chapter o verses. Oh, nya kamo ra ba tanan gamit-gamit mo sa Biblia nga ang Katoliko may gabutang og chapter o verses. Oh. Wa man sa Biblia nga nag-ingon ng Diyos, butangin ninyo nag-chapter, butangin ninyo nag-verses ng inyong kasulatan. O mag-ingon ng Diyos, ana. Pero kita tanan, gagamit, ana. Sa ato pa, gagamit na kita tanan, sa mugna-mugna aras Katoliko. So kung wala pa'y authority ang Katoliko, nga nung gamit-gamit man tag-Biblia nga na chapter of verses. Kaya, panahon sa mga apostoles, wa man nila butangi. Awahin naman na, mo man na sa mga development. So, sa sunod Domingo po nato pag yung i-discuss ng mga objection, mga tinahod nga tigpaminaw. Gani akong ihandam unta diri ang mga nagkadaiyang hinungdan nga nung maghimo gyud mga balaang simbolo sama sa mga sacred images. Kay gani mo ni ang gibanatan siya aron nga dili ta maghimo ani, parang wala na example makita. No? O ang kahibalo ra batano bisan mga teacher sa DepEd, no? Ang ilang gamiton sa pagtudlo, mahimo silang motudlo pinagi og visual aids. Oh, nya mo na itumong pud sa ato mga sacred images, mga visual aid nato na para mulambo ang atong pagtuo. Nya sayo pun pagsabot sa uban, himuon ko ng idol nato, no? Okay. So yawa na no? Kay ang maayo nga gamit tabunan, kay ang ipatuo nga ang maot ra gyud nga gamit. So wa naman daigong panahon mga tinahod nga tigpaminaw hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ngita ila-ila, Holcim Aqua X, ang bagong 2-in-1 blended cement na Morning, ma'am. boosters. Luwas ug Ikaw na mo, Michael, Bert, no? Yes. Classmate.